So, good afternoon, everyone. By the way, my name is Warren Payusan. So, we are Group 4, and the topic we discuss is all about the political, legal perspective in gender and society. So, from lesson 15 until lesson 17. So, in lessons 15, gender-based violence. So, it talk about survivor, victim, perpetrator, and human rights. Introduction. Gender-based violence is one of the most widespread and human rights abuses, but least recognized in the world. It refers to any harm perpetrated against a person will in the basis of gender, the socially difference between males and females. So, when we say gender-based violence, it is the most common type of abuses in in a human being. Pero it is not being recognized in the world kay mura magmakaingon ta nga ang kaning violence nga mga panghitabo sa mga males and females in our community or in the world dili kayo kuan ba kanang like harsh kayo nga pagkagama nga crime ba ana unang di kayo siya ma kuan ning manotice sa mga di siya manotice kayo. So kaning gender violence refers to any harm perpetrated against person kanang the victim of this are normally kanang mga people nga don't enough strength nga to to defend themselves. Gender-based violence has devastating consequences not only for victim but also for society as a whole. So it is not only for the victim nga itself, it is also kanang sa for the society as a whole kay like in the kuan kanang example kanang kita Pilipino mo abroad ta sa gawas then kanang atong mga kuan kanang atong mga OFWs kuan i-violate sila ba then it result in physical sexual and psychological harm to both men and women and it includes any form of violence or abuse that targets men and women in the basis of their sex. So 'di ba once may tang nga men even though men man na sila or kami but there are also nga weaknesses ta kami nga sometimes we cannot defend ourselves like we are being violated by someone nga na it is through physical or sexual or psychological. In the Philippines, gender-based violence has clearly been placed in the realm of women's human rights over the past decades. So as we go back from the 90s years na ang mga babae do not have rights to kanang makalihok-lihok freely nga unsa ganahan nilang buhaton dili sila kabuhat tungod kay babae sila like ang mga presidente kuan and the mga presidente sa una mga lalaki kay ang mga babae wala sila rights to lead in a particular country nga na. Then, prior to 1993, most governments regarded violence against women largely a private matter between individuals. So, like I said, the government or even though ano mga democratic kuan or democratic countries una wala dili babae ang mulid sa kuan sa particular country or kuan area kay tungod ang mga babae weak wala sila enough knowledge to lead in a particular country muna siya.
So, gender-based violence experienced by women and girls refers to battering and other form of intimate partner violence including marital rape. So, common kaya ng marital rape, sexual violence, dowry-related violence. So, like, example sa sa mga Muslim people kaning dowry-related violence bali ang ang mga anak nila nga babae ilahadang bali na ba kontrata na daan if nanay mo palit sa ilang anak musugot ra po na magiging kay tungod kay nay kwarta ang mga lalaki nga Muslim ikuan ra pud nila gitugot ra pud nila so bisag against sa will sa babae nga Muslim di wala sila puy rights nga kuan kay mo naman ay murag tadhana nila so female infanticide sexual abuse of female children in the household so kuan ka ng like ang mga Muslim mahitabo man ni kanang mga na stepfather nga mga stepfather din namatay ilang mga papa or di kuan kanang ilang papa ko no trabaho sa layo dinay mga uncle ingana so mo ni mga senaryo mahitabo sa mga babata nga kuan nagpuyo sa balay din ikuan gi abuse sila bag sex through sexually ba then honor crimes early marriage like I said katong sa like sa door related violence kaning early marriage mostly common po ni sa Pilipinas karon kay kaning early marriage wala taga kuan ba wala dugo naunag kanang bata pa kay ning bata kay ning bay ba then wala tay anang instinct nga unsay mga mahitabo pohon pag maminyo ni siya kaning early marriage kaning mahitabo po ni siya kay tungod kay like kanang rape ng bata or kanang walay kuan ba walay enough nga mo sustain sa bata so early marriage kun mahitabo ana forced marriage so common kining forced marriage kay bisag kuan ning walay gana ang babae sa lalaki i-forced marriage kay tungod kay ang ginikanan mismo ng gauna-una gatugot niya nga muna yung ganahang lalaki para niya wala ta kabalo nga sa babae di siya ganahan mo nang ma-forced marriage na lang. So seems nga aw kanang wata ka kuan nga against the pod sa will sa babae nga na ba mabaylit pud nato ilahang rights. So female genital cutting and other tradition practices harmful to woman nga kanang pagkuha og kuan man kanang mga parts sa babae nga against nila violent kayo ng mga practices na sexual harassment in the workplace or educational institution like example sa kuan ning department bali sa eskwelahan ingana mga senaryo nga mga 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 um nanggadumala sa eskwelahan then like kuan ko no ning hagbong ning kuan estudyante then ilang ipatos office ingana then ilang kuan ilang i-treat ilang murag taga nila kuan ning murag katumbas na parata ang ning example mga nahagbong sila wala sila laing kuan ning kapaingnan nga mugrab na lamang sa opportunity nga gihatag ni sir kay tungod kay nahagbong sila ug ganahan sila mopasar so mohatag na lamang sila silang kuan ilang kaugalingon kay kuan ning wala sila kuan ba ning enough nga but no wala ta kakuan na sa ilang mga decision na dayon commercial and sexual exploitation trafficking of girls and women so like kanang karon mga atong mga ipan kuan sa gawas nga ng mga babae atong ipaato dito kay tungod kuan mga negosyante mga pulpol ng mga negosyante ilang gamit ang babae para modato sila no and violence or perpetrated against domestic workers like akong sulti a while ago nga kanang mga we Filipino has common kanang instinct nga mo abroad kay para mo asenso sa kinabuhi without knowing the fact that we are being violated by the other people like in the Saudi nga we are violated by the Arabo nga kuan nga nayuban gani ripon or patyon nga nila mga panghitabo so that is USED 2009 so lastly
Gender-based violence cuts across public and private spheres, including home, school, and work, and takes place during peacetime and conflict. It both human rights and development issue with negative consequence for both women and men. So, kaning gender-based violence, it affects many life of individual kay tungod it is not only for men but also a women. So, kung mo kwanta mo ingon ta nga men, even though we are men, we are kanang mo to mo nga kuan mi ning kusgan mi pero in fact or kanang moingon ta nga laki mi but we have weaknesses nga dili mi ka defend mismo sa among kagalingon ingana pud ang kuan kanang gender based violence mo ng kuan bisag asa ka na kuan nabutang basta moingon na gani kag violence wa gyud ka paing nana. So to continue, so these are the consequence of gender based violence. So this consequence includes serious immediate and long-term impact on the physical and psychological health of the survivors. So it talk about the consequence towards their life if they were the victim of gender-based violence. So in their health consequence it includes unwanted pregnancies, complication from unsafe abortion, sexual transmitted infection including HIV, injuries, mental health, and psychosocial effects as like depression and anxiety, post-traumatic stress, suicide, and death. Violence also affect children's survival development from and school participation. So, example, ang biktima ma-rape, then kanang kuan kanang biktima it may affect in the life through kanang example kanang dili sila ganahang mabuntis so mabuntis na lamang if akatong mo rape nila may sakit ng HIV so they are being affected then if magkuan po sila magkunaon na sila nga pagpalaglag so it may affect ng makuan nilang is ni ma kuan nga dili na sila mabuntis next time if ganahan sila magkaanak. So it may affect also ning kanang mental health nga if dili nila kaya silang kaugalingon is maybe mabuang sila or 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 kuan nga mahimo silang insane or pwede po sila ma-depress kaayo kay tungod na rape siya di sa ganahan nga kuan okay so mapunta nga mag-suicide na lang sila or mamatay sila kay di sila palitan mag-suicide way makabantay mamatay. So it also affect to the children nga kanang anak sa if og mabuhi manggaling ang grape nga kanang grape then mabuntis din yung gana siya gianak niya it may affects the kuan kanang anak anak niya nga palitan dili ganahan siya nga mo participate siya lang tungod kay wala siya papa nga na gikan siya kuan kanang na rape nga kuan pa mama nga na so it may affects also. So in her social consequence extend to families and communities. So families can also be stigmatized as a consequence of gender-based violence. For example, when children are born following a rape or a family member choose a stand by a survivor, fellow members of their community will may avoid them. So common kayo ni sa atong kuan atong community karon nga if ang kuan gani ang mama gani gi-rape so kuan na moingon na dayon sila nga dili ta mo kuan na kay kanang kuan na anak ana di ka nag-rape nga kuan rape na aksidente na wala na murag aksidente ra na nga kuan na ka ba discriminate na ka may taon tag gituyo nimo nga ma-rape nga na so mismo sa imong pamilya gi avoid na ka how much more if ang mga na tawo na palibot nimo so
dili man po na sala sa kuan ng mga sa babaye. So mo po nay kuan one of the most problems sa atong community karon. For the economic consequence include the cost of public health and social welfare system and the reduced ability of many survivors to participate in social and economic life. World Health Organization or global and regional estimate of violence against women on 2003. So dahang kayo mga kaso ning ingani nga kuan mga kuan gender based violence kanang pang-rape, pampanglugos, mga kuan. So mga sayang kuan sa economic niya nga life. So kuan dili siya kayo kuan ka-participate sa kuan sa kalitan ganay mga programa di kay participate siya. So ma-reduce ang mga kuan, ma-reduce ang mga tao nga participate sa programa para maunlad ang Pilipinas ingana. So that could be all, ma'am, and thank you. Bye bye.